buntag gibisaya ni ma'am. Unsa taong gingon ni ma'am? Magmalasakit sa kapwa. Isa isig ka tawo. Okay, very good. Si Lester, itong palakpakan si Lester. Ano man, isa may malasakit ni Lester. Gipahibaw niya si Patrick nga mo padayon og eskwela. Ngano man kisa may luoy. Si Patrick. Oh, luoy kuni magpadayon eskwela si Patrick ngano man mudako ta nga wala tay kahibalo. Mahimutang ignorante. Unsa nang klase ignorante? Ignorante kay kabasa. Ignorante kay ututuhon ra sa mga kauban or mga kaila. Dali rang mailad. So luoy kayo na. So wala tay grado managko ta nga wa tay kaalam managko ta nga wa tay kahibalo, di ta kabalo mo basa, di ta kabalo mo tabang sa isig ka tawo. So magmalasakit sa kapwa. Isa pa lain pananglitan sa malasakit sa kapwa. Kung nagkasakit ang imuhang silingan or imong kaila, unsay buhaton? Tabangan. Kung halimbawa na kay nakita nga na disgrasya sa kalsada, unsay buhaton? Bidyaan ra ba na? Okay, unsay buhaton? Tabangan. Diya kay bata pa man ka, unsay lain katabang nimo? Ang ingan ang si Papa kay gagawan man pa pag tawag og pulis kay ay ambulansya kay na-disgrasya. Very good. Magtawag og ambulansya, papa. So, kay ka, or kung naamoy kaila nga na cellphone, wa mo cellphone, ingon yung matoy na disgrasya sa unahan. Part na sa malasakit sa kapwa or sa isig katawo. Okay. So, kung magpangga ta sa itong isig katawo, panggaan po ta sa Dios. Tinuod ba na o dili? Daghang palasakit, magmahal ka sa imong isig katawo, dili ka manamas-tamas, dili ka magbinuang sa imong isig katawo, honest ka. Okay, nakasabot ba? Okay, so dapat mo mudako mo nga makakatpon mo unsaon pagmalasakit sa kapwa or sa isig katawo. Yes, yes, yes? Yes, yes, yes! Okay, very good. So dapat yung mamanagko mo nga mga buotan nga bata. Mauna nga gipa-eskwela mo sa inyong mama o papa, sit down properly, mo nag-ipa-eskwela mo yung mama o papa para managko mo nga buotan. Unja na ay kaalam. Sila na Makabasa. Makamao mo malasakit sa isig katawo. Panggaon ang gini. So nakasabot ba? Isa ba diri ka mao maluoy sa isig katawo? Be hands up be. Kana maluoy sa isig katawo. Maluoy ba mo sa inyong classmate? Maluoy mo, malasakitan ninyo, nakasabot. So, kung maluoy mo sa inyong mama, samot na, magmalasakit mo sa inyong inahan. Kung malasakot, yes, panggaon ang inyong mama o papa. Kay maunay matuto sa inyo nga mudako mo nga mahimong buotan nga anak. Nakasabot ba? Eskwela ta kaya ron. Sila atong buhon. Okay, kung imo ni very good si Lester, pakpak si Lester. Ano man, mo si Lester pag budako kuno siya nya mahuman ko sa eskwela, dili man nakalikayan mga bata ang inyong mama o papa magkasakit na kay tigulang na. So kaysa may maghatak og pagkaon ug wala na mo amoy grado. So kamo gyud magtarong og eskwela. Kay kinsa naman lay mupakaon ninyo, pareha ni ma'am, si ma'am nagkasakit. Si ma'am na akong mga bata nangahuman nag-eskwela. So, ang mga bata nitabang sa ako pagpa-opera. So, gusto mo ninyo inyong mama o papa di matabangan pag masakit? Dele. So, sa buhaton, maning magtarong og eskwela. Maminaw ni ma'am og insakto. Maminaw para makakatpunta. Kaya ang bata nga di maminaw, wala na sulod diri, walay sulod. Nakasabot ba? So maning kamot ta para mahimot ang buotan nga bata. Managko mo nga mga buotan. Okay, so nakasabot ba? So nakasabot ang mga pasabot ng malasakit sa kapwa. Kung naay silingan nagkasakit, diya wala sila gikaon, pwede ninyo tagaan. Mama, tagain ba kayo sila ano yung para baka nasakit? Tama ba na? Diyan na mo yung classmate nga pare itong wa mo eskwela, inyo ingnon. Kay mudako na siya walay na hikatunan. Mudako nang way grado di ka basa. Wa ka mao sa pag minus og plus, wa ka mao.
Unja og naamoy kailangan simba kog nangas asada nga disgrasya bijaan na para ninyo. Tabangan. Okay. Halimbawa og naapoy magkakailan ninyo nga mga managko na mo halimbawa unja walay trabaho unja kamo kaninot na mag trabaho. Tabangan ba nato? Okay, mao nay pagmalasakit sa kapwa. Isa pa mga bata ang magmalasakit sa kapwa. Dili nato pakaulawon ang atong isig ka tawo nakasabot. Okay, kung mahal nato atong isig ka tawo, halawa maminaw. Tabi minaw. So kung magmalasakit sa atong kapwa, saban atong atimanon ang atong isig ka tawo, di nato pasakitan. Di nato pasakitan. Dili ta magbinuang. Di nato ibole. Kaya kung nagkapasakit ka sa imong isig ka tawo, sama ra gyapon ang Dios imong gipasakitan. Nakasabot ba? Kay binuhat ba na sila sa Dios? Ikaw binuhat ba ka sa Dios? Ikaw po binuhat ba ka sa Dios? So angay kung Di man ta mabuhi kung di ta buhaton. very good. So unsay buhaton magmalasakit sa kapwa. Pakpak. Okay, mga na si ma'am. Kisa may gabasa. Bernes, watay klase no. Sabado, Domingo, tulo ka adlaw. Very good, nagbasa. Nagbasa ba ta? Maningkamot ta og basa. Ha. Tabla ko ba nagtabang og maarong nga makabasa ang bata? Dako ba nagtabang? Okay, luoy ba ang tao di ka basa? Luoy. Very good. Okay. Hep hep. Hooray! Okay, very good. Palakpakan kay wala tay absent sa lalaki. Sa babae na isa. Wala di ay palakpakan ka na. Si Matiyan. Ulay lang. Okay, hip hip. Hooray! Very good. Kay kompleto ta. Very good. Yay. Thumbs up. Thumbs up. Okay. Sa tagingon, masigabong palakpakan, Sharon clap. Ready, go. 1, 2, 3, stay na. Again. 1, 2, 3, stay na. Okay. Dorian clap. 1, 2, 3. Ayun, lagi pa sa samad. Dili. Minusan ko lang magpasama. Ready, go. 1, 2, 3. Again. 1, 2, 3. Again. 1, 2, 3. Very good. Pakpak.